30 pesos nga dugang suhulan sa Davao Region. Kulang matod pa sa bayan SMR. Ato sayra nagapleto detalye sa report uban ni Radyo Magbien Abanos. TXDC Radyoman Report. Kulang karon alang sa grupong bayan Southern Mindanao Region ang ipatumang 30 pesos nga dugang suhulan sa mga mamumuo sa Davao Region sa tuig 2026. Sa paginabi sa mga magsisibyak kang Raop Sisay sa bayan SMR nga dapat suportahan sa panggabanan ng sweldo nga ilang gitinguha para sa katawhan nga 1,200 pesos matag adlaw isip minimum wage aron mamahimong hamugaway ang kinabuhi sa matag Pinoy. Matod pa ni Sisay nga dili paigo ang sinsilyo nga dugang aumento labi na nga nabati sa katawhan ng kagutom nunot sa taas nga inflation rate sa nasod. Busa nga tugbangan sa mas dako nga suhulan. Naseran nga sa gipagwang pamahayag sa Regional Tripartite Wage Productivity Board, Department of Labor and Employment 11 para sa non-agricultural workers 15 pesos og 10 pesos sa agricultural workers isip dugang suhulan karong Marso 13, 2026. Samtang Setyembre 1, 2026 ang non-agricultural workers makadawat sa laing 15 pesos o 10 pesos alang sa agricultural workers. Si President Bongbong Marcos Jr. wala gyud siya tinuod nga pagtagad sa economic na mga panginahanglan sa ato ang mga katawhang Pilipino. Mao na nga nagapadayon gyapon ang amo ang paglihok, no, ang amo ang pagkampanya para makaput ang tumong nga usbawan ang sweldo sa mga mamumuo. Ang tingog ni Raop Sisay gikan sa bayan SMR. Kasama mo sa Balitag Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Nabados Tatak, Arman.